atong paminawon mga viewers kining pahayag sa usa ka SDA batok sa mga Katoliko. Ato siyang tubagon human atong mapaminaw ang iyahang mga pamahayag. Sumala sa mga safety ba o sa mga membro sa Simbahang Katoliko, mga bright daw sila. O ang ilang pare, 12 ka tuig nag-eskwela. So bright kid sila. Niya ako tubag. Kung tunan nato og basahon ng Biblia og sabto, ang gingon sa Ginoo diya sa Jeremias, ato nang basahon karon, mga bugok og mga buang-buang ang mga tawo nga nagsimba og rebulto. Nangadji ba? Oh. Mao na. So matod pa niya, mga bugo ug buang-buang kono ang mga taong nagsimbag rebulto. Unya ang iyahang gipasabot ang mga Katoliko. Ang ato ang reaksyon tubag niya na mali og usa ka dakong bakak kining giwali niya nga ang Katoliko nagsimbag rebulto. Buti pasabot kung nagsimbag rebulto, ang rebulto mao'y Dios. Wala may doktrina sa Katoliko nga ingon ni ana nga ang larawan rebulto ni Maria mao na ang Dios. Rebulto ni San Pedro mao na ang Dios. Iyaha lang nang gitawag og pahaom-haom sa Biblia. Sa karaang tugon doon nagigitumbok nga mga Israelita nga naghimo og larawan o giilan nila nga Dios. Og tungod lagi kay dunay larawan pud ang Katoliko, ila dayong gipariha nga ang Katoliko nagdios-dios pod sa larawan. Sayop na nga konklusyon og bakak na. Mao na gitawag og accommodated sense. Dili na sumala sa exegesis nga gipasabot sa kasaysayan diha sa Biblia. Kung mao'y argumento kung unsay giatubang nagampo, mao'y giampuan, bot bang ipasabot nga si Haring Solomon nagampo man nagatubang sa halaran didto sa Jerusalem, nagdupa pagyud ang kamot, sumala sa unang hari 8:54, bot bay pasabot sa halaran siya nagampo. Tungod kay kung unsay giatubang ang konklusyon dayon mao na giampuan sa mga ang Katoliko nag-atubang sa larawan sa mga santos, mao na nang larawan may giampuan. Sayop na siya. Kinsa man ron ang wa mo gamit sa gitawag common sense og logic mga kaigsunan. Kadtong dili ka mao mosabot kung unsa ang buot ipasabot sa usa ka tawo nga nagampo nagatubang sa larawan. Kaya wa man nagpasabot nga kung magatubang sa larawan mao na ang giampuan nga Dios. Sama nga si Haring Solomon sa unang hari 8:54 nagatubang siya sa halaran, nagluhod pa, binayaw ang kamot. Dili man sa halaran ang iyang Dios giampuan, siyawi man nga tuwa sa langit. Ingon ana po ang Katoliko. Musa mga kaigsuonan, kining iyaha pangatake sa Katoliko, ato ni siyang tubagon aron walay Katoliko nga masalaag. Mao ni atong komentaryo. Daghang salamat ug mayong adlaw kanaton tanan.